Daghang salamat ang Lina sa imong panihapon nga dalian kaayo. Hinaot tagaan pa kani God og kabaskog nga taas nga panahon nga kinabuhi og kabaskog sa lawas. Hi! It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So, before ta mag-start sa atong vlog today, ako sang unang pasalamatan si Ma'am Sally Dahaw Honorio Estrada sa iyang award nako nga ako ang kinadaghanan og share and like sa iyang business online. Ang iyang business online guys, mao ang mga gift surprises para sa mga minamahal unya. Naapod si Jay food package lamaw. Na kung naamoy mga minamahal guys nga gusto ninyo i-surprise sa ilang mga okasyon nga pagahimuon, si Ma'am Sally Dahaw Honorio Estrada ra ang makahatag ninyo makasatisfy sa inyong panginahanglan para sa inyong mga minamahal sa kinabuhi. Makontak ninyo si Ma'am Sally Dahaw Honorio Estrada. Akong ibutang sa akong video below nga ang iyang Facebook account para makadirect na mo o message niya kung naamoy mga pa-surprise sa inyong mga minamahal sa kinabuhi. Okay guys, karon guys maghimo ko og chocolate cake para sa among ika-offer sa nag-birthday today nga si Manang Lina. Ika-71 birthday niya today nga 25 years na pud siya nag-service diri sa pag-atiman sa among mga sanina. Muna siya ang among laundry girl diri sa among Panimalay. Sukan pa ni adtong 1997. Nagsugod sinang Lina diri og serbisyo diri sa Panimalay sa akong bana 1997. Mao na guys nga amo si Jang i-surprise og birthday cake today. So, ang akong video guys, gilahi ra na ho ang akong video sa paghimo na ho sa chocolate cake nga recipe. So, ang continue ingani nga video, ang kuan na siguro na mo ang pag-deliver na sa iyang birthday cake unyang hapon. Okay guys, magsugod na ta og himo sa iyang birthday cake. Happy 71 birthday Manang Lina. Enjoy your day and wish you have a healthy mind and body Nang Lina. Okay, good luck and enjoy your day. Hi Nang Lina, I want to say happy birthday. Tungod kay dugay na ka dinhi kanang almost part na pud ka sa whole life. Happy birthday, Madam Lina. Yan ang cake. Okay guys, ready na ang ating birthday cake para ni Nang Lina in 25 years in service and beyond. Achar. Amo na ning i-deliver guys sa ilahang Panimalay. Umami ang akong gibuhat nga birthday cake. It's ready to delivered na. So, mangadto na mi. Okay, mangadto na mi. Mangadto na. Sunod ako? Ayo pa ka. Nang Lina kay black masaron. Day? Sa Manila, ni Manila ang gipalit? Hi. Kani ya? May naman yan. Pila mesas magtiayo. Medyo magnaapa kay daghan diring kuan. Tempa. Para maning humalo talugan. May blessing. Ikaw mag-blessing, madam. Blessingan mo. Sa ngalan samahan sa anak ko Espiritu Santo. Amen. Langitong Amahan, daghang salamat nga sa kabertihan ni Nang Lina karon. Ang among pag-ampo ug panalangin among ihalad ngadto sa nag-birthday karon nga si Manang Lina nga ika-71 anyos sa ijang natawhan. Hinaut unta langitong Amahan imong buligan pagtaas nga kinabuhi si Manang Lina nga kung pwede kaduhaon pa ka 71 sa iyang kinabuhi unta hatagan siya og kabaskog pirmi sa lawas aron pirmi makaserbisyo sa katawhan labi na diri sa among pamilya ug sa iyang mga apo ug sa iyang mga anak ug ngadto sa iyang mga umagad ug sa kasilinganan dinhi sa ilang gipuy-an hinaut unta imo siyang tagaan og kabaskog pirmi sa lawas ug daghan pang grasya nga moabot sa iyang kinabuhi nga unta
makapadayon siya sa iyang gimbuhaton sa matag adlaw ug labi na ngadto sa iyang bana nga sinunghusi hatagan usab kanimo og maayong panglawas ug daghan pang grasya espiritual ug material. Hinaut unta kining among pagkaon nga among nga gitagana sa nag-celebrate karon, imong ihatag ang grasya nga makaayo unta sa among lawas ug kalag ug mabusog kami ug sa among pagpauli sa tagsa-tagsa nga kapanimalay. Hinaot imo kaming i-guide ug iiwas sa mga katalagman kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ug uban sa padabang sa ni Birhen Maria nga among inahan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Amen. Sige na, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sige na. Happy birthday. Nanglina sa imo tungod diha. Sige, nga na. Okay. Pag-wish. Pag-wish. Sabi ka mapang-usap. Ang kinabuhi. Tagang pagdaghang mga birthday. Sakto na ay. Ajaw! Utro ha. Mo man lagi na usap. Ana kayo kanang tulo siya, I love you. Oh, sige na nay. I wish. Sige na, Wish mag-wish ka. ko. Okay. Wish pa si nanay. Unsa mo mag-wish? O kanang unsa may imong pangandoy pa sa imong kinabuhi, diya na ra sa imong kaugalingon. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga moabot pa sa akong kinabuhi nga pagkataas nga hatagan unta ko sa mayong panlawas sa akong pag-birthday. Daot ko unta nga kuan kanang panghinauton ako nga makaserbi pa ako sa akong mga anak ug sa akong mga apo. Mara to daghang salamat. Oh, blow. Oh. Ay, yehey! Birthday ng Lina! Thank you. Ko vlog. Dako nagkuan sa vlog man nang. Gamay pa eh. Di ko kapalo ka, di ko kakuan mo kay ngano nakalimot ko sa password sa ko account. Mo ni ka madyo bang tik-tik lagi. Dili oy, kay pagkuan sa Nara ang imo mga apo ni nang Lina. Oh, sa umaabot oh. Ay tabuni mo na, pangita mo ka guwapa. Di ara ang inyong sisterhood. Mo kusinera. Di inyong fatherhood. O dara ang mga kaapuhan. Og mga pag-umangkon. Wala ka sa kuninang kay gisugo ko. Oh, sige. Daghang salamat ang Lina sa imong panihapon nga dalian kaayo. Hinaot daghan pa kani God og kabaskog nga taas nga panahon nga kinabuhi og kabaskog sa lawas. Happy birthday. Pila na imong edad? 17 years old. 71. 71. Okay da. Okay guys, mauli na mi. Kay basig mawa mi sa. Di mo si Bijilin. O ako ra nagsinan. Sinahas ko si Oh. Arsili. Oh, siya to si Arceli. Si Tata. Oh, si tatay. Ako anwa. Oh, gipang-announce na ni diyang mga anak. Oy, Virgilin! Arceli! Wait, kinsa daw ang mga anak ijang ko ano? Kinsa mga anak? Si Michael. Sunod. Si Bijilin. Oh, Si Arsili. Si Richard. Oh, uban pang mga umagan. Oh, sa ako mga umaga, sa ilang Apo. sakop silang pamilya, sa mga apo, si Chacha. Oh, di jud kalimtas cha-cha. Di jud ako nakalimtan si Chacha. Mga anak ni Michael. Daghang salamat. Okay. Mag-sign off na kami guys kay muli na mi. Okay, daghang salamat sa panihapon nga kami ay nabusog talaga. Asa ba tong ispat? Madilim-dilim na. Ikaw di ba ito naman? Picture na ba ito? Wow. Ito picture na.